Maka nakauna ko ba? Ako kanina parang akong anak. Parang na ba? Tayo nilang pinan. Dagan ko. Ha? Nanay, agi ana na to. Mauna duwa. Okay, nilang pinan. So yun mga kaasay, pagka managprank sa akong anak dito na may speakers, nga tumisan na ay kuan ba, humayan ba. Dito, pag human na magwag pa ko, nakita ko dito uga ng pipino, nito yung pipino. Lami man gud na siya. Sa Bicol na nako siya natilawan, pag human mingon akong bana, lasang pipino jud kuno siya. So nakita man ko na daghan bunga ako gisuwayan, pero mas lami ni siya og na ay suka. Kaya ako nang punigi suway og suka ba. Human na. Kaso sayang ang uban kay nangalata ba. Sayang kaayo. Ay, sirit. Sige. Hamang gud pusa ba. Lasa siya pipino lami siya. Pagka maning anak ko nga akong dad-uni sa pag-uli ning uban. Kaya ako kuan ba sa suka. Lami jud ni siya makasay. So may sila makahilo di man uy. Kinakaon naman juga ni sa Bicol na pipino gud siya ang iyang mga liso. Kuan jud sa pipino, liso sa pipino gagmay lang gud siya. Lasang pipino. Bilami ni siya og naisuka. So testingan na to niya mga kaasay.